Ayan guys, ready na ang aming hapunan pagkadaghan sa mong sudan. Kana nga napagod man piniritong isda o isda nga tamban daw puso saging daw liog sa manok. Na kinilaw, ganina ni sudto sudan guys. Sa nang tamban nga isda daw kanang kuan puso. So napiliog sa manok. Gay na doy. Siriluna tuasa ibabaw sayang lulo. Me, dali na. Jesus, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty of Christ, O Lord, in your kain tayo yung lahat, guys. Kain tayo, Ate Silo. Mantina Beauty, Ate Mar. Ate California, Ma'am Nelpa Sarmiento, Pangaan pa. Kinilaw, na liog sa manok, ito pa diha. May puso saging. Pangampan yung lahat guys. Si Relon na, nagkaon na daw siya. Nagkaon siya ganina sa una siya kaon. Pura butang. Layo kay ka. Wow. Pagkuanan yan, alam. Pag malina. Tensing soup. Ano? Ini ang sabag din. Tanggapin niya rin. Dahil agad pa nagma. Saan napalot si Manoy na Saan napalot si Manoy? Ayun na. Ako ka palot siya. Kukoy. Wala, Dennis, magtrabaho.
sabaw. Alam niya hapon? Ang katubad. Che. Dito pa na Ay, Ano ba ito? Lagi mo ito. Lagi mo ito ba? Ano to? pas na akong kumain, guys. Che. Ha? Ay! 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 Ay, tamatak na ay! Yan guys, ready na ang baon ni Duy Duy. Ako na siyang giduot. Og ang sudan niya kay liog sa manok. Ako may siyang binlan gabi. Nagbilin ko sa iyang parabalon. So, butangan na ako na siya hotdog.
So, ayan, ready na. Ito na siyang takloban, guys. Ready na guys, sa iyang kape o iyang tubig. Kanang mo na ang mimi. At ko na isod sa cellophane. Kabalot na guys. Nakasulod na guys sa iyang balunan. Nakasulod na iyang balunan sa iyang bag. Iyang raincoat na radana. Timpla na ko na ng kape guys. Para yung mga trabaho ay guys, ako na nang kiriti. Narala na niya. Siya na na magkuhan. Bidjas ng kuwang. Prito na siya guys. Hi guys! Ngayon guys ay manghalay tayo sa nilabahan natin. Kaya nag-init man o di manghalay tayo guys. Diba? Diri ra na to ihalay sa murag na labat-labat kay makuha gid kay siya dani sa init. Ayan, ihalay guys oh. Ba? Ganyan guys. Ato ibuta tong camera kung gusto ba. Siya gusto. Guys, mahalay na tayo guys. Sinubod itong cameraman ba? Ayan guys. Dili na po na yan. Dili na po na tayo ihalay sa pikas. Ito. Ayan. Ayan guys. Wala pa ko nahuman guys. Mas nahingon mo gamay lang kong gihalay. Pa ko nahuman. Ang sadain mo. Kung ginsay gusto mo gaanyag nangka, dagan kayo mong nang. Kung ginsay gusto diya magbuhan sa nangka, dagan kayo mong nangka diri hilaw lang. O di ba? Grabe ka daghan. Ayan. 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 Good morning sa inyong lahat. Ayan si nanay guys. Nanglaba siya. Siya nanglaba karon sa trabuan ni Manoy ug ni tatay. Laban na doon guys kay reklamo huli na. Wala eh. Naglaba ko guys kay schedule mo sa tubig. Kaya ko naglaba. Malakaw na pala siya karon guys. Nag-upload. Malakaw na pala guys. Ban ko guys. Bili guys. Ban kaya. Bili na siya guys. Mura ba na siya sikon. Kayo kay ka maglaag lagi day. Ano ka? Gani ka pagkapanugay sa mong buhok, naglaag na ka dayon. Nagsugli. Anong gli mo ko dito lalula? Ano ka ito lusot ba? Hindi ka raw. Ano siya nakalaag kay ano may tao. Kanda sila? Nagsimba. Ito na? Nagsimbang ta ka be? Hindi ko kailan alam lang sila. Amre ka gusto simba? Ito magpuha. Ito sa basketbulan. Ay dito na nagsimba. Ito sa basketbulan. Ano di ba kang simba dito sa ilan ni Tatay Along? No. Ay nag-video. Ano di ba ka gusto simba dito na Tatay Along? Hindi lang. Kay? Pangit. Simbahan. Gusto ko katuwa ka charta. Basketbulan na magsimba. Paano lugar sila naglakaw? Basketbulan magsimba. Meron sa basketbulan magsimba na. Pwede din sa basketbulan magsimba.
Pwede ka tumandan nagsimba man ni Lula. Ay, nagbasketball na ka. Kato kay kuan panagod to kanang girefer pang simbahan agud dito mo nagsimba. Dili manggod. Ako dito siya, di siya ganan dito simba. Kaya di man iya relihiyon. Magsabadista din na siya. No. Ngan din magsabadista. Di siya kaon baboy. Kaon ka baboy na. Crispy kayo. Napagod! Nga. Pagod kaya ako na baboy. Na, kato na ila, day, kuan, dili, di makakaon sa baboy. Pagkaligo na din sa iyo. Kaya pagkahuman ka. Huwag kaon ka baboy kay. Magsimbay na ito sa ilong. Hindi siya dito sa iyang simbahan kay sa barista. Kaya dito na siya kakakaon sa baboy kung simba siya sa barista, guys. At daw be kaya kuha na ba yung tatay sa barista na ba? Tapos wala siya. Na magsimba nagigarigo sa simbahan ni tatay. Ito. Ano naman? Show that me. Di na siya mag-awas na Tab. Ba. Ada itong blue na Itong post na ba nga gisulod. Ambot lang. Kada adlaw maglaba, guys. Huwag bulingon mapundo. Adlaw maglaba. Pagkahuman kaon baboy. Iyon sa otro baboy. Isa mo tagi baboy mo ihawon. Ako. Hindi mo baboy. Na. Aman. Katong puti. Di mo dito baboy. Na.